everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla! Liba! Unsa man imong gibuhat? Ha? Nganong imo man siya gipasaligan? Kinala mo ato kaniya. Mo ato kang Venus. Kay kung mamatay tong bayhan na, ikaw gyud maihawan sa amahan ini. Layla! O dili ko gusto pasakitan kanila. Basta, buhaton na to ilang gusto. Ang tanan ilang gusto, Rexon. Layla! Mihila ka? Angang. Makalaban man sa uning tanan na hitabo ron. Milabad ako os kalibog. Di ba siya kumusugot mga ikaw ilalisod-lisod, Rexon? Layla, gusto na. Ay napaghilak. Naglain naman ko di ako kabuhi. Napay bimbo nga murag naamaw. Napay Venus nga murag sa nayabag. Ato na lang na silang uyun-uyunan. Ano dito magkagubot? Pero dili mahimo nga ato lang silang paundayunan, Layla. Kinahanglan makamata sila. Gawa na ta sa ilang kinabuhi. Ayaw lalagi karon. Dili pwede karon. Layla! At wala na si Venus. Ano dili ito mamatay? Layla! Magsaligay na lang ko sa tugaw galingon, Rexon. Musalig ko nimo. O ikaw, salig lang sab na ako. Nakabati ka sa gisulti sa doktor, di ko eh. Yes, ma'am. May puruhan nga makamatag yun si Sir Luisito. Huwag nalipay kaayo ko, di ko. O ako sad, ma'am, nalipay ko. Nga arumatarong yun ang dagan sa kinabuhi ni Layla o Gregson. Maugit ka na, Digoy. O kita, magtinarong na lang sabta. Oo, wamang kita magpinuang, ma'am. Kaya ako sa kumpahin, di ko ganahan o binuang. Pero maoy atong gibuhat. Oh, nakakumpisa naman ko sa tinuon ni Sir Luisito, ma'am. Di na ko makonsensya niya. Maugit. Magminyo na lang ta, ma'am. Odsa na, di ko. Ma'am Teresita, sa doy. Nabungol na ka, ma'am, nga mo mangyong ipabalik o sulti na ako. Ay, klaro ha. Uy, balik magsulti. Unsa to? Klaro ha ba? Miingon ko nga magminyo pa ka, ma'am. Mao na imong gisulti? Oh, ma'am. Pero sa sunod, ma'am, pamati asag taro nga ako isulti kay matuo-tuon ba ako. Unsay matuhoon, ha? Kung musulti ko niya, di mapati o masabtan na yun sa akong gisultihan, buti pasabutan na nga dunay babag. O kinahanglang dili ni mo ipadayo ng unsa man ang imong nasulti, nga wa mapati sa hintungdan. Unsa? O sa sunod, isinggit ang imong gustong isulti, ran ako yung madungog. Yes, ma'am! Tuwara si Bimbo sa mong gikanan na misa sa usang adlaw. Ay. Pasaylo ang danghag. Na-late ko. Lingko diya sa kwartman. Salamat. Niya na magyug ko. Sana man taan ni. Guwapa ka kayo karong hapon, ha? Si miaging adlaw, cute. Maganda yung ganahan mo, Layla. Kadang ready na kang daan. Andam na ang imong tubag sa mga pangutana. Nga wa pa mapangutana. Aw, namtay ba nga itubag. Mo gyud mo tubag yun ta. Nya, sa naman ta ini. Okay. Yan naman yun eh.
Magsabot na ta sa itong kasal. Gibangkong na. Seryoso ko, Layla. Nagkapanawag na ko sa higala ng kong huwis. Oh. Ug adto ta magpakasal niya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Mao ka na nga ko hukom, Layla. Magpakasal na ta sa higalang huwis. Kuan, mahimo bang sunod tuig na lang taan na, Bimbo? Dili mahimo. Sa labing daling panahon ta magpakasal. Uy. Doy, labing daling panahon, Jud. Ay, di sa taon maayo magkabungi-bungi ta sa tong kasal, uy. Ato sa na ipahilo na, uy, Bimbo, uy. Ipahilo na yun. Aron mababagan ta direksyon. Kalma lang, uy, Bimbo. Mao nga kinahanglang sabutan ta karon ang video. Vinyo? Nausa man ka? Nagsige naman lang kag, ha? Nasa to'y pagkapinoy gamay. Magudog. Naglain ako lawas kang panahon na mo nang lamit na lang ihapir mi. Naglain lang na. Kinaaman si Rickson nga magsamok-samok ni mo. Umano siya magsamok-samok, God? Pero nakita na gyud nimo ang mahimo nako sa company sa imong amahan karon, di ba? Naibaw ko, uy. Ayaw gyud kalimot. Napasaka na ko siyang posisyon si Rickson. Busa, makahimo sad ko. Nga ako siyang palukapahon. Ayaw lang sa uy. Nikabuang na ko. Ayaw lang sa anang kalakiha ba? Ano naglapti seksyon? Patrabaho na lang taon na siyang tarong siya trabaho diha ay nagilapti. Oh, wala problema. Basta kasi ako nang giingon, nag-agad ang tanang mahitabo ni Rickson sa imong buhaton uban ako, Layla. Naunsa naman ni, uy. Layla, di masadyo ka magmahi kung maminyo na ta. Kay panggaon ta ka, Layla. Anya, ka na magpangga tag tao. Kay man nato natagag kaguol na itong ipangga. Oh, di ta kahatagag kagol. Anya, usa ba din imong gibuhat karon? Di ko maguulan ni. Ha? Kung pinangga ko nimo, dilit ako nimo lisod-lisoron. Gilisod-lisod ti ka karon. Kinakasama mo si Rickson ako. May mo ba di na lang mag-iskot og kadang makasakit sa dughan? Mga unan ta. Oh, sige, mga unta. Kay humantag kaon, mga tuta karon sa kuhigalang huwis. Unsa? Mga tutakaron? Oo, aron matakda na nga atong kasal, Layla. Unsa? Oh, Rexon, May ngapon, sir. purbida. May kami anhi yung kay Rexon. Abili kong ibaliwa lang yung kunimo. Ibaliwa nimo ang akong pinanggang anak. Hain man si Vino, sir. Tuwa sa iyang kwarto. Alalakyaw, amami siya. O pasidanan talang kang daan, Rexon. Ayaw yun hatagig kahiubos ang pinangga kong anak. Aron dili ka makatilaw sa akong kasuko. Pasaylo ako, sir. Lakaw na. Sudla na siya. Nabusog ka ba, Layla? Busog man. Salamat. Abili mo, Layla? Hmm? Dagan nakikog mga plano para na tang duha. Gusto ko nga magpatukod tagbay nga ikaw mismo ang mo design. Unya kung bumablos na ka, di na ka nako patrabahoon. Aron, ikaw na'y makaatiman sa tong anak. Layla? Mahila ka? Nagila ko eh. Ko na, mabitaw kumidyaran eh. Mo ba? Kung gumana tong kaon, mga tunta sa bugado. Patay na ko.
mamatay na ka. Dili ikaw ang mamatay. Kundili, si Rickson. Nakabati ka? Si Rickson kung magsupak-supak ka nako, Layla. Venus. Rexon, salamat. Oh. Salamat nga niya ka. Venus, kalma lang. Alang palabis mo kahinam. Dili na makaayon mo. Rexon, nalipay lang kayo ko nga niya ka. Salamat. Abi na kung musugot na lang gid ka nga mamatay ko. Venus! Gimingaw na kayo ko ni mo, Rexon. Venus! Maayo kay niya ka, Rickson. Purbida, maayo nang sabutan na ninyo ang pagpadayon sa inyong kasal. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!